Maing adlaw sa tanan, ania kami maghatag og usa ka istorya. Si Mando ug si Kibul, hinimo ni Sandy Bayaton. Usa ka adlaw, niduol si Mando sa iyahang inahan ug niingon. Ma, ganahan ko moadto sa lasang kuyog ni Kibul. Wala ni sugot ang iyahang inahan ug niingon kini. Mando, dili ko ganahan mo ato ka sa lasang. Tidelikado. Apan nagtuman gayud si Mando sa iyahang gusto ug siya nilakaw sa lasang kauban ni Kibul. Pag-abot nila sa lasang, aduna sila'y nakitang usa ka dakong bitin nga nagkabit sa kahoy. Sa kahadlok ni Mando sa bitin, nidalagan siya ug sila gilagas niini. Apa nagbaton og kaisog si Kibul nga suklan ang bitin para maluwas sila ni Mando. Sa kaisog, iyahang gidumog o gipaak ang bitin ug kini namatay. Ug sila ni dali-dali sa paghawa sa lasang. Gipauli si Mando sa ilahang balay nga naghilak kauban si Kibul. Iyahang gisaysay ang kahadlok nga iyahang nasinati sa lasang ug siya ni gakos sa iyahang inahan ug nangayo og pasaylo sa pagtuman sa iyahang gusto. Mga bata, ato ang tumanon ang atoang ginikanan kay kini makaayo kanato. Ug daghang salamat sa pagtan-aw.